So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy. Drinks, oh. Naanasad ka. Imo na sa kong gipalitan. Sige lang, God. Padoong na bitaw ko ni Musugton, di ba? Di ba giing na naman tika nga dili lagi ko ni mo mada sa ingon ini. Kika mo mga lalaki, maayo lang mo sugod, uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga, uy. Effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta. O giing na naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko mundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta. Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod. Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo. Ruel. So, kamo na ni Roel. Kay abi ni mo day, na-curious pud ko kung asa ra kutob ng iyang mga ipanulti nako. Bitaw, maayo ra pud nga suwayan nimo. Kay wata kay baho, ba? Basin og tinuod gyud di ay, og siya gyud ang lalaki nga para nimo. Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tayo duty inig weekend. Unya, langga, sila si mama ug papa nimo naa didto? Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kay nako nga makaila na sila nimo. Sige langga. Nice to meet you, Tracy. Nice to meet you po, tita. Tito. Oo. Pagpapanan ako o pagmamalasan. Ay, dili ko musugot nga magmama na siya nako, han. Oh. Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha. Nganong idaw man nimo ang pagtawag og mama nimo? Tugod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Samaha. O sa may nahitabo ni Rose nga ex ni Roel. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya. Dilingon na si Tracy. Ug usa pa, di ko gustong muisgot pa mo adtong bayana. Ilabi na gyud sa tubangan ni Tracy. Ang ako lang kaila-ilahon sa nanimong babayhan na Roel. Pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Wa sa siguro to sa mood. Okay ra, tito. Pa, nasakitan lang gid siguro siya sa nahitabo ni Roel. Walagi ka magsulti na ako nga minyoono na unta ka. Ay, kay di na kinahanglan. Mumatir pagod na. Natural! Unsay rason nga nagbuwag mo? Kay nagbinuang siya nimo? Oo. Sa man sa to nako. Nga naman. Kuwang kog time og effort niya. Oh. Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Og ako rang usang mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Og nagtrabaho ko og nag-atiman ni Papa kay si Mama sige og larga. Roel, Og human sa nitabo, nisaad ko sa kong kaugalingon nga kung makauyab na ko. Ihatag na ako tanan akong oras og effort para niya. Para nimo. salamat, Roel.
Day, Jersey! Oh, May bawa na ka sa chika? unsa man? Mag-ghost cutting ko, no? O possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho. Mao ba? Oh, kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong gusto kong trabaho. Noon saan? Correct. Di ba? Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor. Uy, hala. Ano naman kang kipatawag, mga day? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon. Ha? Nga naman, sir. Naibaw man gyud mo sa balaod nga di pwede nga naay maguyab-uyab din sa opisina, di ba? O kung itandi ang performance ninyang duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Baong sorry gid kayo, Tracy. Unsaon na balanin ako? Ay napagilak. Kisa may dili mo hilak ani, Ruel? Ako mga manghod o ginika na nagsalig na ako. O sa may panano ko sa probinsya kung wala ko'y trabaho, be. Ay kabalaka. Mangitatag paagi. Mangutana ko ni mama kung wa ba'y hiring sa iyang gitrabawan. Langga! Nakapasar ko sa trabaho ni mama ni mo. Wow! Bilibagin ako ni mo lang eh. Salamat kayo, ha? O gusto sa day ko magpasalamat ni mama ni mo. Ikaw mismo may pasalamat ni mama. Manguli ta. Mo-leave ko sa sunod adlaw. Huwag isa pa yan, Tracy. Ayaw ka bala ka, tita. Dili di ka pa kauwawan. Angay lang. Ayagit magpapadlong sa trabahoan. Og na ako'y magamata nga nagtadaaw di mo. Ma, Binuang lanak. Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay? Okay, tita Buena. Tracy, kita maling uba na ang ibalhin og laing office, no? Ha? Nga naman ko, no? Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mo i-assign dito. Unya, ang mo-guide nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. O dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana? Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito. ha? 6 months? Oo. Og dili ko na pwedeng mabalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kayo ko aning trabaho, ah. Wa tayo may mo anak lang ka. Pero sige lang. Pila ra man ng 6 months ba? Ug usa pa. Kamong dayong ubana ni Mama Wina dito. So, way problema. Salamat lang ka. Ayaw gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pag yun. Maulagi? Hay na Maris Landro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon. Suot kayo sila si si Ma'am Wena o si Sir Landro, no? Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di na gid magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon. Sila manggod mo yung mga pioneering sa kumpanya. Dugay na gud kayo na silang nag-uban. Luoy sa nila mga isig kapamilya, no? Ha? Luoy? Oh. Nga naman? Ay, minyo ba yan na si Sir Landro o si Ma'am Wina? Pero, wain tayo mga kalibutan nga may
relasyon ng duha. Unsa? Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod kit kato. Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa teres. Manood na ta sa kwarto. Kung daw nakaayon ka. Kinuo ko. Tinuod kiti ay. Sa may buhaton ako ini. Musulti ko ni Ruel. Hello, Langga? Napa ka diha? Naapa lang ka. Wala mo ka magtingog diha agad. Unsa man, Langga, may problema ba? Nakabantay ko nimo lately nga bothered kay ka. Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy ka ayo. Maliging ni Papa nga busy ko no kayo mo diha. Kay si Mama, tagsa na lang ko no kayo mo tubag sa iyang mga tawag. Sige na, Roel. May buhaton sa ko. Bye. Ningon bitaw ko nimo. Tinuod lagi. Matanawa. Ha? Ikaw na gyud mismo may nakasakop. Huwag ko mag-expect. Sabi nimo, kumtak yan akong lang iyong anak. Angay lang gid nga may bawa ang atong head ana about nila. Tracy! Yes, tita? O saan ako nadunggan nga nalabi ka bahay na mo ni Landro? Ha? Wa man, tita. Ayaw ko tawag tita! Baga kag naong! Humanti ka hatagig trabaho o nayon ra ko nimo? Magmahay ka ng imong gibuhat! Sulti ko kung sinito mo diha, Tracy. Nga nung suko man kay si Mama. Nga nanawag na akong nga pabuwagon kunutan niya. Roel, Tinuod bang giingon ni Mama? Nga nagbinuang ka diha? Nga na kay laki diha? unsa? Sulti ko! Ay ko mo ang buwang! Langga mo ulit ako. Gusto ko mag-storyetas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho. O di na ipagyo ka? Gisindan ko picture ni Mama nga naa kay kaubang lalakis picture. Huwa ko magbinuang lagi ni mo, Ruel. Si Mama ni mo may naay-laki dito. Kananagan og Landro. Usa? O gusto niya nga magbuwag ta kay nahibaw kog unsay kalaki niya. Pero kung dili ka butuon ako, wa ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel. Oh. Tracy, sorry. Mas mutuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kung di ka makabuhat na ako, ana. Karon nga di uyon si Mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod. Diha gid ako napamatud-an ni Ruel. Nga love giday kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gid ko niya sa iyang mama. Karon, kaslo na nami og gikuha na mo ang iyang papa kay para naa ni kauban human na hibaw-an nga nila ing lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka mga hikalang kaagi ni Tracy nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Without You. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadus lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba na sayang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Kasili Consolacion, Cebu. Ang atong mantatampo nagdasingan nga Ronel. Sure ka nga, mag-propose na gid ka ni Gia? O lagi. Sigurado nagikuan na bay. Hindi ko kaya kung mawa pa si Gian ako. Ah, sige, sige. Tabangan ti ka nga mag-andam sa imong proposal. Ronel, unsa ni? Nganong ni aman sila nga itong mga ginikanan o ang atong mga barkada? Gia, mahal, pinangga. Ikaw mo'y akong gustong ikauban sa tibok na kong kinabuhi. Nganong niluhod ka, uy? I love you. Huwag higumaon ti ka hangtod sa kong kamatayan. Will you marry me? Ronel, Gia? sorry. Sorry, pero dili na ko kaya. Masa? Masa di mo kaya? Dili pa ko andam. O, dili pod ko sigurado kung ikaw pa paghapon ang gusto na ko makauban. Gia? Sorry, Ronel. Sorry. Gia! Nakakaon na, uy. Unsa nang orasa, o? Wa pagid ka mo kaon rong adlawa. Kapoy ma. Wako'y gana. Dili ko ganahan mo kaon. Di na magani ko gustong mabuhi pa. Ronel, ayaw pagsultian na. Si Giara mo inawa ni mo. Ug daghan mi nga nagkinahanglan ni mo. Dili si Gia mo inagkupot sa mo kinabuhi. Pero siya ang akong kinabuhi, ma. Siya ang akong kalibutan. Dong sayop na. Ayaw gimo ang kalibutan ang tawra. Mo nang masakitan ka kay gihatag nimo ang tanan ni Gia. Sunod, pagbilin sa imong kaugalingon para dili ka mahubsan. Wala sunod ba? Kisugod ka ron. Dili na kumutuon yan ang gugma. Ronel, Kala ni mo inom na. Bye, Ronel. Kaya mag-enjoy ko sa akong kinabuhi. Kana kay. Dili ko magsigig mok-mok sa kwarto niya, magsigig hilak. Na itong babae nga way ayo. Brad! Pagkirin! Oh, Brad! Musta, Brad? Oh, Per! Uy, Brad. Gusto na mo ka, Brad? Tigsay ko yung gimoro na. Ang isa pa ako mga bibigger na. Ah, baby girl ka daw. Agyapon ka mausap da. tiyorok na. Ah, si Ronel dahil, Brad. Akong amigo, Brad. Bye, Ronel. Si Brad Johnny. Dagan kayo ni yung chicks, oy. Basin ganahan ka mga ayo ani niya. Aw, Ha?
Mga ba? Mau makay. Pakoy panahon na eh. Basta kayong nalago kung ganahan ka. Ako'y daghan na. Di tamutdan. Kalau kung mau na, hatagi ko gusa. O ka nang mula hotay hangtod butag. Oh, Ronel. Mayo gani, kaya nakaikyas gid ko dito sa motel. Ay, lipo nga ako eh. Nak, Ronel. Nag-chat o na nawag ba imong maghodi mo? Oo man ma. Nga naman day. O pa di siya mauli dress ba eh? Wa pa man. Asa man ka to? Kung tawagan. Na ako sa bahay sa akong amiga, uy. Ang siya nang ulasa o? Laglag yapon ka? Mauli na ko karon, kuya. Ang siya ka? Moyeb na ka? Mau nakato na kas paglaag-laag? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Wa, kuya, uy. Bantay ito. Tarong gid ha. Naibawagig ka. Nga dili pa ko uyon nga magkauyab-uyab ka. Yeah. Kay ba ako nga bitter kas nahitabo si mong love life sa una. Pero mahimo ba yung pangamo? Basag bisag ko nga mag-enjoy ko sa akong life. O sa pa, nanagsil ko sa hustong edad. Ako may nagpa-eskwela ni mo. Mau kinahanglan nga maminaw ka nako. Nagsigi paghapon ni chat si Lexi nako. Saan niya kingon? Nga na-inlove siya nako. Human lang doon ay nahitabo na mo. Ako nito bayan, be. Pero dili ko matuwa ng love nga imong ingon. Basin di og tinuod, nak. Basin og mauna na babayhana ang para nimo. Di ko matuwa na mo eh. O gani may magkadayon si Gia sa una. Nga hapit na ma-perfect ang among relasyon. Kini pa kayo noon siya? Ma. Kuya. Oh, ano man ka? Ang naghilak man ka? Fe, anak? O say problema? Sorry. Sorry sa unsa? Mabdos ko. Unsa? Ano? Mayuyable ka? Oh. Sorry, kuya. Patubangan na ako yung uyab ha? Ronel? Julie? Ikaw mo yung uyab sa kumanghod? Oo, kuya. Siyang aman sa kong gibabdos. Mag-istorya ta. Nagkitarang duha, Johnny. Brad, naibaw ko nga layan mo first impression ako. Kaya lagi dagang ko babae. Pero nag-usap ako, Brad. Sukad nga, nakailan ako si Faye. Imuro pa sakitan nga kumanghod. Sad ako niyo, Brad. Hindi ko bahato niya. Nahibaw na ba siya sa imong binuhatan? Ha? Naibaw ko, kuya. Sa? Nahibaw ka pero padayon gyapon ka? Oh. Tungod kay nituo ko nga ang tao doon ay kausaban. Faye, kung mabuhat ka nina sa usa ka tao, makabuhat paghapon na siya usab. Dako kong pagsalig ni Juni. O palihog lang, kuya. O niya na ko istoryahi, anak ko na anak ebidensya nga makahimo pagyapon si Juni sa pagbinuang nako. Faye!
Ha? Gusto nimo nga tintalo na ko ang uyab sa imong manghod? Oh, mahal man ka ko nimo. Buhaton nimo ang tanan para nako dili ba? Of course, pero nasyak lang ko nimo nga ikaw mo magpabuhat ako, ana. Sa may magkuha na ako, ani. Uyab na ta. Kung imo babuhat ang akong isugo nimo. Sa ibahaton ako. Imo ra siyang tintalon. Ug kung mo kagat si Johnny, pag video o patago, dayon isend ko para mo ako mapakita niya. Oh, Unya sana. Putuo na ka. Namang video. ingon ana nagit ka desperado kuya. Unsa? Nahiba ko nga nakigisugo para tintalon si Johnny. Nitog ana mabayad dito ni Johnny Stanan. Ha? Mangutana ka nga, no? Kay wa kay ayo. Unsa? Giingnan ka nga na in love ko nimo. Pero unsa imong gibuhat? Imo kong ipaon sa laing lalaki? Ha, gigamit ako nimo. Oh, Seryoso ko nga love ka. Pero wa na kay chance, Ronel. Naglabaw ang imong kalagot sa imong kasing-kasing. Kung dili ka maka-move on sa imong kaagi, hangtod-sangtod ka ng bitter sa imong kinabuhi. Ug dili ka magmalipayon. grabe lagi kaayo ang impact ni Gia sa akong kinabuhi. Mo'y hinungdan nga nahugno ang akong kalibutan ug na-trauma ko. Ug hangtod karon, dili paghihapon ko andam nga musod sa usa ka relasyon. Kay wa pagid maayo ang samad nga mugna ni Gia nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Ronel nga taga Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan Stitches and Burns. Ang maong kaagi gibahatan na daw sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rina. Nga naman eh. Ang bill sa tubig o kuryente, pulos overdue. Ay, na. Ay, ako kumatali ang mainom ko, be. Pa, asam di akong gihatag ni mga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman notice of disconnection. Ako ginom. Ano man? Alaga? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talang ka. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto hinay, kanta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila ni mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow,
Be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatuog na sad ko. Reyna, stay. Sir? Reyna. Ay nanig buhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you, sir. Hoy, uyab na mo ni Sir Morlack, no? Ha? Nayabag. Diin ko na ni mo makuha ng istorya, Lain magud siya tinan-awa ni mo. Malisyosa kayo ka, no? Gikasabaan gani ko kay sige na ko katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha kini Sir Morlack, no? Oo. Ay, kaswerte, kas mauyab niya. Mao cute. Sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid ka hard niya ako mega, oy. Anak gid ang life, day. Reyna. Sir, estudyante ko ni mo niya maestro, ka. Uy, makaibaw yun ni Reyna. Kita. Ambot ba? Nganong ganahan kay kung yung bisag ni Hibaw kung bawal. Sir Morlack. Ayos pasagdi ko. May baw kong ganahan sa kainay. Sir Morlack. Saan nga na? Bumangon ka o yabante ka nini? Hoy! Pa? Bangon na diya kaya mo duty pa ka? Pwede ba hindi mo katugin noon? Pa? Niyan ako sa akong gitrabahoan nga bar. Dili naman hinumawa sa akong una-una kung dam ko kanina, uy. Ngano yun ato man akong dam ko ni Sir Morlack, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimtan na ako. Padayon ako sa akong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Unsaon man lagi ang tao ni mo pagsayaw nga, injured man ng imong tiil. Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na Dili lagi pwede, kay maguba ang akong pangwarta ni mo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Oh, Reyna. Waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak, Olivia. Unsaon na lang kumataktak yun ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor naman ko masayaw, diba? Ako lang usay sab ni Olivia hangtod nga maayos siya. Sure gid ka? Kay ba o manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige. Pag-ilis dito o costume dito, ikaw. Dahi, Reyna. Dili ni mo kinahanglang buhaton. Mura nag-igso na kong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na hibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko ni mo. Total, dili man sa ni permi. Karon raman sad ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time yun ako mag-pole dancing nga sexy pagit kayong gisuloob. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina, saman, ready na ka? Oo, sir. Recorded by Radio Mo TV. Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw? Sir, Kung kuan. ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol ni mo. Kay kung wa pa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Ha? Makik-table? Oo. Ibayad siya dako-dako. Kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka
o taktakon ti ka. Sir! Nagtalikod siya. Matod sa kong amo. Siya mo'y nibayad og dako rin table ko ning VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, Huwag sulo ba ni? And then, mamahawa na tadigikan din, Sir Morlock? Oh, the reason why nga nung ni ako, nadunggan ako si Melvin ganina. Dito sa kong klase. Nga sundan ka niya. Maong niya ako din Naibaw kong itable ka niya. Maong gikulyuhan ako siya ganina sa dihang nakitaan minimo. Og nibayad kag dako para lang table ko? Ori na. Maong sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maestrote ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ko. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna, Pila ba? Pila ba ang willing nimo ibayad na ako, sir? oh, Sir Marlock. Okay na ka din unsa? Asa man na inyong bayad Basta, Ay, kung ingna nga ani ka matuog din sa daan. sir, please lang. Dili. Di ko musugot nga ani ti ka i-drop. Knowing unsa ng orasa ro, no? Delikado kayo para nimo. Unya babay pagyud ka. Dili ko makauli sa amo. Tuod ka nahibaw kong hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may nagasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligras sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa imong pagtudlo? Way may baori na, kundi kitara. Sir Morlock. Sir, thank you ha sa mong pagtawat na ko din sa mong kaugalingon. Kana tungod kay Kayon sa sir. mahal ti ka, Reyna. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayop kay maestro ko nimo og estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayop gid ka ini. Reyna, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na ka sa imong pangwarta sa ingon ani nga paagi, di ba? Wa ko nagpaabot nga bayaran ko nimo, sir. Oh, Ang tinuod ha. Dugay na ako ni gustong buhaton. Reyna. Sir Morlock. At ito ipadayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mong mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nagdugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya. Kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili kidalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo.
Mao nang extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi niya pasagdi. Karon, amo nang giplano ang among pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Rina nga taga Cebu City uban sa awit ngayon ang gipangayo. Awit nga nagulahan 10,000 hours. Do you miss the road that you grew? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Henry. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Puhon. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Aga tumatatampo nagdasangan nga Henry. Salamat, Henry. Thank you for letting me go. At least we've tried. So, waray mahay. Pag-ayo-ayo. Ikaw po ani. Ha? Anol na mo ni ani? Disod man pod ko na mong pugson bay. Nga, dili magdimi magkasinabot, diba? Mausad. Aw nag-ayo lang sa ninyo kay wag mo magkanak. Mao lagi bay? So, back to being single lang sa di ay karon. Aw, anak yun. Aw, may nun bay. Sayo sa kayo mong nagminyo ni ani ay. Pag upagitang graduate sa college, nya, minyo din mo. Wag yung ma-enjoy inyong pagka-dagaw ulit tao. Maugid lagi. Ya, asan taron? Oh, asa pa? Maglaag ta. Mag-inom taron. Bay, oy. Guwapay. Asa pa? Hi, can I join? Hi. Oh, sige ba? By the way, ako rin si Miriam. Ikaw? Henry. Ipay. Murag mahalin na yung karonda. Kung mauna, nagkalawam na imong Miriam ron. Ubay, Nya, sa plano ni mo? makig-ipon ko niya bay. Ikaw gud ba? Oh, okay naman po na ako nga mag-ipon ta. Ah, sige. Og madayon. Mangita ko atong kaabangan. Sige. Dini, babe. Okay ra ka din eh? Okay naman, babe. Sakto ra kayo para natundo ha. Dili sa ko gusto nga dako good kay dako kay taglimpyuhanan ana. Mausab. Ano, kano sa ka magsugod sa pagpanghakot sa imong mga butang din eh? Ugma dayon, babe. Ah, sige, babe.
Ha? Mamay kas amo? Oh, wala akong plano. Total, nagpuyo naman kita. Gusto na ko nga maila-ila ang imong mga pamilya. Pero, Ano? Dili ka gusto? dili man sa ingon nga dili ko gusto. Pero kuan man good, lisod na po ko ng akong pamilya good kay nangaminyo naman akong mga igsuon. Unya sila sa mama o papa sige sa biyahe. Mao ba? Sige lang. Pohon, ingnon lang niya na tika. Dili ka ni mato? Muli lang sa ako sa amo kay nasakit si papa babe. Way makabantay. Nauli man sila sa mamagikan sa Mindanao. Mao ba? Sige, pag-amping. Kumusta man sa papa nimo? Okay na. Mayo noon. Talibi. Magkaadlaw lang ganit na nga wa magkita pero kimingaw na ko nimo. Henry. Valentine's Day ron. Palitan ako buwak si Miriam. Ani ko din sa mong palit. Aron sa nga malipay siya. Henry? Oh. Ani? Recorded by Radio Mo TV. Happy ko pa na nimo. At least nakakita na rin kag ikapuli na ako. Ingon masab ko para nimo. Thank you sa libreng coffee, ha? Galit lang ani. Ngano? Kung panalit, dili ta swertehon sa atong mga karelasyon karon o baka sa umabot. Kining pwede tingali nga. Suway na ito balik, no? Onsa? Pwede man, pero... Marag imposible na nang mahitabo, uy. Naana kay uyab. Ani ako, naana sad. Og nagplano na sad ni sa kong... Uyab karon nga, magpakasal na mi pon. Wata kay baw. Wow! Thank you, Henry. Ganahan rakas buwak? Yes, Henry. Nindot kaayo. Ganahan kaayo ko. Salamat kayo. Pagilis kay mga udas gawas. Sige. Ani kita din sa mall? Oh. Nga naman day, di ka ganahan? Tempa, okay ra ka? Mura lagi, dili ka komportable. Oo. Daghan kayo tao kod. Oh, natural naman na nga daghang kintao kay Valentine's Day bayaron. Ma? Oh. Ma Miriam? Kalex? Daan ba ko? Naagi kay kabit. Miriam? Usa ni? Henry pauli lang sa... Unya lang ta magsulti. Uban ang pauli. Kung di ka gusto nga magkakubot na rin eh. Ginoo ko. Minyo si Miriam. Sorry nga na makako di mo, Henry. Minyo di ka. Oh, Henry. Pero wala ko malipay sa mong kabinyoon. Grabe ni mo eh. Imo kong gihimong kabit. Sorry, Henry, pero ang tinuod, mas mahal ka sa akong bana. Pero dili mayo. Tungod kay minyo ka. Henry. Pauli sa inyo. Ug balik ang imong pamilya. Tungod kay mas nagkinalan sila nimo. Prinausa naman ka, oy. Sa tanto mo sige pamabay ba? Wa minum ka minyo. Printer naman ka, di ba? Mao na gina akong kapalaran ba? Maulit taong guwang ko ni kalakiha ba? Kanugon, sweet sura, pre. Magi mo sanay.
Dapat tingali ni Pre, oy. Kutas naman eh. Maragwa ang tay hangin ini. Pag-jogging tingali ko, be. Idutas feelings. Nga nakapagawas ko sa singot. Oh. Ani? Kumusta naman ka? Ani single gyapon. Unsa? Sa ato pa parehas data. Ha? Wa ka maminyo pag-usap. Wa madayon uy. Unsaon? Nasakpan man ako nga nailain. Ha? Uy, mura sa dig ako. Minyo sa na akong nakarelasyon adto. Mao ba? Sa ato pa parehas ita gibinuangan. Anak yun. So, unsa naman? Ha? Unsa kay mayo kung sumpayan nato balik? Sure ka? Dili ka kitagod ang para sa usa. Mao nga wa gyud relasyon nga mi work na to. Henry, Sige na, suwayan na to. Basin pa day. This time, magkasinabot na ta. Henry. Bisan lagi, ikaw kilahon, ikaw Life starts at 40. Karon, mas nakasabot na ko ani nga pulong. Tungod ini nga pangidaron, mas makaingon ko nga mas eksperyensyado na ko sa kinabuhi tungod sa akong mga naagian, ingon man sa bahin pod ni ani. Nagkabalik gid mi og kaluoy sa Ginoo ni mabdos pagid siya bisan delikado. Muna sa taon na mong ampo para sa iyang safety delivery. Mayo gani nanganak siya nga wa gyud komplikasyon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga higalan, kaagi ni Henry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, puhon. dili pa panahon. Ang mong kaagi, gibahatan o doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pwede no tang duha, dili pa Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Buhisan, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Rizal. Day, nana kay Facebook? Ha? Facebook ba? Mao man ay bag-o karon. Daghan namang naghimog Facebook ron. Uso man na. Mao ba? Himuwi ko ko. Sige, himuan ti ka. Human sa tong klase. Muhapit ang internet cafe ka diyot para mahimuan ti kag Facebook. Sige. Oh, human na ha. Gitagaan na ti ka sa imong Facebook username ug password.
pwede na nimo i-open dito sa inyo. Naraman mo yung computer sa inyo, di ba? Oh, naara. Okay. Pwede na sa nimo i-change imong password dito. Sige, day. Thank you. Mao din ni Facebook. Uy. Nami mga nag-friend request na ko. Ipang-accept na ko, B. Uy. Nami nag-chat na ko. Kinsa man ni? Siegfried? Hi. Pwede makik-friend ko nimo. Replyan ako, B. Pwede raman. Kinsa di ay ka. Send na. Tagaan na. Yabag mo tingali ni siya. Patag-anon mo hinuon ko. Huwag sagot siya nabutang ang profile picture, eh. Anime man iyang gibutang. Ugma, mangutan ako sa kong mga classmate kung naabi na kailaan ni niya. Wa man ko kailaan na, day, uy. Nangutan na nasad ko sa tong mga classmate din. Hiwa sila makailaan na. Kinsagit pa day nino? Dili ka na tagalaing section? Ha? Recess na ay. Dali, magawas tayo na. Ato ng pangitaon kung kinsa ng Siegfried. Aw, si June ay. June? June, good. Kanang mag-glasses ba? Classmate na mo. Kanay. Kanang nag-eyeglass, oh. Eyeglasses, oh. Classmate na mo. Kanay. Kanang nag-eyeglasses sa mong classroom. Ano? Siya? Aw, si June, di ay? Oo. June Siegfried ba? Siegfried mong ko siya. Ba, June, bay! Naningitan mo! Ha? Isa man? Ikaw dito nag-chat na ako? Oh. Oh, ako. Nga naman? Wa lang. Nangutan na ako. Nga naman sa mong June, uy. Ha? Nga naman, Dami? Wa man lagi mo mag-shake hands ba? Aron magkaila-ila, cute. Da. Mura mo sa ito siya gawin klaro, put. Mura mo pagligoy. Mausad. Tingali ba yung nag-uyab-uyab na ka, ha? Wa, maoy. Aw lagi. Taas ba yung kong expectation ni mo? Dili ko gusto nga sa gulan ni mong uyab-uyab ang imong pagtuon. Ma. Unsa? Unsa makikistorya ba? Makigistorya lagi ko no si Johnny mo. Ha? Nga naman? Feel na ko no. Manguyab siya ni mo. Day. Recorded by Radio Mo TV. Unsa man ang isulti nimo ba? Kuan. Ganahan masakan ako, di ba? Ha? Oh. Oh, sa ato pa. May chance di ako. Kuyawasin nimo eh. Imo pa man siguro unog-una kung may gusto ba ko nimo, nakamanguyab na ako. Oh, siyempre. Base niya, ibasted ko nimo ba? Nga sa ato pa, dili ka manguyab na ako kung wa pa ko'y gusto nimo. Unsa man di ay. Di, kalain. So, kita na? Ha? Kita na ba? Nakagusto man ko nimo niya. Nakagusto ka sab nako. So, kita na? Oh. Oh. Yes! Uyab na ta. Hala. Atay gid kong mama ani. Makasabaan gid ko kung mahibaw siya nga anak ko'y uyab. Nag-uyab-uyab ka na gidi ay? Ma. Huwag di ko magdahom nga mahimo ni nimo na ako, Rizal. Nagdako ka nga mutuman kag yun kung unsa may imando na ako nimo. Pero karon, imo kong gisupak.
Ma, Buwagin na, ha? unsa ma? Bago pa ganina ko siya gisugot niya, buwagan na nako. Aon sa man? Musupak yun ka? Dili, ma. O, buwagan ako siya og badayon. Sa'yo makibuwag. Mauna, dili magud masugot akong mama nga maguyab-uyab ko, good. Kabago pa nato niya. Magbuwag na yun to. Sorry, pero dili mo ko pwede masupak sa gusto ni mama, good. Makikistorya lang ko. Tinaro man ako. Ha? Uy, ayaw lang, uy. Maldita kayo kung mama, mayaw-yawan good ka. Nga naman di ay. Okay na eh. Basta, makaibaw siya nga tinaro ni ako Huwag ko magbinuang. Ayaw lang laki. Basta mauna to, buwag na ta. Unsa ma? Ihatod ko nimo sa eskwelahan? Oh, gusto kong mutanaw atong lalaki nga uyab nimo. Ha? Uy, mawa naman mi. Ayaw na lang, uy. Gibuwagan naman ako siya, good. Basta kay ihatod ti ka. Ma. Mauna siya maay. Kanang naa sa pikas classroom. Unya, naka-glasses. Inig Sabado, dad-anas bay, ha? Ha? Pero puwag naman mi. Basta kay dad-anas bay. Ako nang ila-ilahon og maayo. Salamat ha nga. Niyan higit ka sa amo bisag buwag na ta. Uy, kaso Gusto sa ko mga tubang si imong mama. June. Wa ko'y problema niya. Unsi buti mo ipasabot, ma? Okay rin ako nga magkauyab mo. Tinuod ka, ma? O lagi. Kita naon ako niya no, murag tarong man siya nga pagkalalaki. Ang hangyo lang nako ninyo nga magtinarong gyud mo hangtod nga mahuman mo sa inyong pagtuon, ha? Oo, ma. Isaad na ko. Unsa? Mularga na ka? Kinahanglan, babe. Karon nga nakagraduate na ko. Kinahanglan nga usampan ako sa barko. Tungod kay gusto ko nga makatigom. Aron inignaog na ako, magpakasal dayon ta. Tinuod ka, June? Oh, babe. Tungod kay mahal kahit ka. June. Oh, ganong natungok ka man diha. Nabag-uhan lang ko, ma. Unsaon, hapit ba kada adlaw nga magpuyog min June? Unya karon, mag-antos pa pila ka buwan una na mo makita ang usag-usa pagbalik. Anak, gid na anak. Basta makaparis ka og siman. Sumaha bitaw, ako og si papa nimo. Sa unang kani, tagduha ka tuig una na ko makita si papa nimo. Mahayo gani karon kay tag 6 months ra ang ilang June. Ay, maana ra ka ana, uy. Usa pa, dali ra kaayo ang dagan sa panahon. Mausad ba? Nak, naunsa ka? Lain mo ako ginhawaan, ma? Uy, dili ka kamabtos? Unsa, ma? Ma, positive ang piti. Mabdos ko. Sa ato pa. Doon na mo'y umaabot nga anak si June. Oo, ma. Kung mo na, papa na ko. Oh, babe. Grabe king ako kalibay karon. Usa maning kamot ko dinig bayo para ninyo. Para nato. Salamat, babe. I love you. Amping diha. I love you too. Ikaw, pag-ampi sa ha. Pumikilos
First and last love na ko si John. Makaingon na tingali ko nga kami na ang pinaka-blessed nga couple sa tanan. Tungod kay ma-feel gyud ako ang support and love gikan siyang pamilya, ingon man sa akong pamilya din hinamo. Karon, minyo na ni John og may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman kaigalan kaagi ni Rizal nga taga Buhisan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulakan, first and last. Ang maong kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Jelly Haka o tubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Used to leave